Kin ano'y kulim lasot dabar ni gid haimit, ila biad haimit. Kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi lis pagdapig sa kamaturan. Shalom Boker Tov kanatong tanan mga Operians. Shalom Boker Tov kol bini Israel. Kinigyapon ang inyong ubos nga lagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved Brother Roy Celeste ug sa atong beloved ako mahal nga anak Sid Kinroy Silva. Makig-uban na usab kami kaninyo intak naa sa kabuntagon ning usa ka programa nga naguluhan, The Salvation is of the Jews, ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Kini nga programa hatod kanato sa Operians Messianic Nitsarim Judaism Community. Hinaot mga igsoon nga manakamo sa mga maayong panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa mga pulong sa Elohim ning tagnas kabuntagon dinhi sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo. Iimbahan kini mga igsoon. O ang atong programa, ang atong bulaton inyo makaplagan diha sa Dunggoan, Perelos, Karkar, naagid ta sa boundary sa San Fernando, Cebu o sa Karkar City. Naagid tungod sa Arco, kanang naay welcome to Karkar. Ang atong panimbahon maigsoon matag Sabado alas 9:30 impunto sa kahapon kabuntagon magsugod mahuman kita sa alas 6 usab sa kahaponon nig salop gayod sa adlaw. Kining atong programa pwede sad ninyong sublion pagtan-aw sa YouTube. I-type lang ninyo The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Unya magawas yang atong mga programa sa DYRB. O pwede sad mo kontak kanamo maigsuon ang among cellphone number 0916-711-4624. Kung namoy dugang gustong pakisayran og diri nato na tubagon sa kahanginan. Dalaygon kaayo ang Adonai ug dili kita maglangan anhin na kita sa pinakaimportante nga bahin sa atong programa ang pagpamati sa pulong sa Elohim ning taknas kabuntagon. Bueno magampo una kita sa makadiyot. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Shita Adonai Shamralifi Nitzral Dal Sifatay. Adonai Yeshua sa gihapon ikaw magapangunaw ug magapanalangin kanamo. Ikaw magadihog sa imong ubos nga alagad nga magasangyaw sa imong pulong sa kamaturan dinhi sa kahanginan. Hinaut pa Adonai nga buksan nimo ang mga salabutan ug mga kasing-kasing sa among mga sukintig paminaw. Wad-on nimo ang ilang mga pagduha-duha, ang ilang mga pagkawalay pagtuo sa kasing-kasing. Sa ngalan mo nimo Adonai Yeshua HaMoshiach among gisalig ug gitugyan ang tanan. Amen og amen. Og anhi kita sa pag-ukab sa atong mga Biblia, mga igsoon, atong ipadayon ang atong gibiyaan nga bersikulo atong miaging Domingo, ang libro sa Mateo, kapitulo 24, ato tong balikon, pagsugod og basa kay wa man nato to subli mga igsoon, o wa nato mapadayon. So balikon natong basa sa Mateo kapitulo 24, magsugod gyapon ta sa 3 og ato ning anam-anamon mga igsoon. Palihog pagbasa Bradoy. Mateo 24:3 nagingon, samtang naglingkod si Adonai Yeshua dito sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinun-an misikreto pagduol kaniya og nangutana. Sultuhi kami kanus-a matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. Si Adonai Yeshua mitubag, pagbantay kamo o kayo kamo pagpalimbong ni bisan kinsa. Kay sa akong ngalan daghan tao ang muanhi nga mag-ingon ako ang Mesiyas. Kana. Ug daghan ang malimbungan. Amen. Amen. Kay sigurista ang mga apostoles. Kung kita karon sigurista ta, mas sigurista ang mga apostoles sa ilang panahon. Nangutana gyud sila mismo kang Adonai Yeshua samtang buhi pa kauban pa nila ang atong Adonai Yeshua. Kanus aman mahitabo kining mga butanga og kanus aman matapos kining tanan. Unsay tubag ni Adonai Yeshua maigsoon? Ayaw itugot nga dunay maga limbong kaninyo. Ayaw kamo pagpalimbong. Ayaw kamo pagpalimbong ni bisan kinsa. Kay daghan unya ang manungha nga mga mini gamit ang ngalan sa Misaya. Manungha ang mga mini og moingon ako mao ang Mesyas
O unya daghan ang ilang pasalaagon mga igsoon. Di ra gyud tiyaw. Ayaw kumpiyansay ang mini kay dili tiyaw daghan gyud ang iyang pasalaagon. Amen. So ayaw itugot nga ikaw usa sa mga biktima ni ining gitawag natog mga mini. Nya kini ra bang propesya sa Biblia halos diri nahitabo sa Pilipinas karon. Ang pagdagsang sa mga mini nga mga propeta ni as Pilipinas nahitabo, Brother Roy. Amen. Naay bag-ong kana lang si Kibuloy. Kana lang iyang pagpangangkon nga siya ay tag-iya sa kalibutan. Iyang ipahunong ang linog kana mga prueba og ebidensya nga siya usa ka mini. Dili siya tinuod nga alagad, dili siya tinuod. Og naa magay tay video ni ana nga miangkon siya nga siya usa ka anak ni Satanas. Sagdahin na lang na siya kay iya man sad na mangigsoon. So basta kay ang tambag o ang condition o ang pahimangno ni Adonai Yeshua ayaw itugot nga adunay magalimbong kaninyo. Okay, padayon ta pagbasa bersikulo 6. Makabati kamog mga gubat sa duol ninyo og mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo. Apan ayaw kamog kabalaka. Kining mga butanga kinahanglan mahitabo apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. So, natuman gyapon ang mga panghitabo nga mga balita nga bahin sa mga gubat, makadungog kunutag mga gubat, mga igsoon. Nahitabo gyud sa ato pa ang propesya ni ining Matthew 24 ni Adonai Yeshua ngayang panagna tinuod. Kini ang mga prueba karon atong nakita nga ang Matthew o ang tibuok New Testament tinuod. Dili ni siya usa ka tumo-tumo nga libro sama sa gipatuo sa mga Nuwakaid o sa ubang mga Orthodox nga kuno ang New Testament mugna lang kuno ni Piso o sa pamilya Piso. Mura ba drawing lang gasulat-sulat lang Piso og mga nobela ba, mga ingno na tong mga comics. Unya ang iyang comics mo ni ang atong New Testament karon. Mo na ibuot nilang ipasabot. Kung kini mugna lamang ni Piso, nganong nahitabo man, natuman man ang panagna sa Matthew 24. Nga kining Matthew 24, wala man niya kopyaha sa bisan unsang libro sa Tanak. Wala sad niya kopyaha sa mga bersikulo diha sa Tanak. Unya nganong nahitabo man ni? Kini nagpamatuod nga kamatuoran ang Brit Kadasya. Okay, tiwaso na to pagbasa. Magubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. Tiyaw mo na ha, gubat ang nasod, batok nasod karon sige gubat sa Middle East. Di ra ba tiyaw ang gubat ron kay mga missile ang panglupad. Karon giatake na sad ang Israel, mga igsoon. Okay, padayon ta. May mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Gutom og linog sa tanang dapit, mga igsoon. Linog gutom og linog sa tanang dapit. Kita niining ulahing mga adlaw sugod aning pagpasok sa year 2000, pag-abot na yung year 2012. Mga igsoon, nagsunod-sunod na ang mga linog hangtod karon 2019. Dugay na ni nato gidungog ang mga linog. Pero dugay na ni gibalik gisulti sa New Testament sa Matthew 24. Pag-abot aning 2012, nagsugod ang mga linog nga atong gidugdungog sa uban sa laing mga nasod, sa Haiti, sa Chile, uban pa mga kanasuran sa Japan, unyag uban pa mga tsunami, o sa uban pa mga kanasuran sa Indonesia, lain-laing mga nasod nga wa na nato dumdumi ang uban. Unya hangtod diri sa Pilipinas, kapilata linog-linuga diri sa Pilipinas, mga igsoon. Unya karon niadto lang miaging mga semana gilinog ang Mindanao kaduha. Sa ato pa tinuod yod ang balaang kasulatan ang gitawag Brit Kadasya. Di ta makaingon nga kini usa ka tumo-tumo lamang, kay kung tumo-tumo wala untay katumanan ang mga panagna. O ka palpak unta ang tanan nga mga panagna. Pero karon sa kaulahi ang mga adlaw kay mo may pangutana unsa may mahitabo sa katapusang mga adlaw. Mo may pangutana sa mga apostoles. So tumpak ang tubag sa Adonai nga niya naman gitas katapusang mga adlaw mausay pagpanghitabo
Nining gitawag og mga gubat-gubat og mga linog-linog mga igsoon. Unsa may inyo ikasulti ani? Kining mga linog nga nangahitabo karon, dili ni siya usa ka paghulga kanato. Kundili usa kini ka pagpanawagan kanato sa paghinulsol. Nga unta makaamgot ang tanan, makaamgo ang ato nga kaigsunan, dili lang ang taga Mindanao, kay kitang taga Visayas bag-o lang sa tanggilinog dire. Unsa tatong nga tuiga, mga 2014 mga rutob na doy, no? Katong atol sa Idil Adha, swerte lang ta nga maong linog ni atol sa Idil Adha nga close ang mga eskwelahan, walay klase. So bisag alas 8 na tos buntag nahitabo, kay kung nahitabo pa to maigsoon og alas 10 sa buntag unya tapos ting klase dili holiday ang mahitabo, daghang yung mga matay. So di sad ta kaingon nga di na ta balikan. Busa di ta maka pangyamiid sa mga dapit nga gipanglinog, kay nga naman kitang tanan muagi niini. Kini nga panagna natuman sa atong kinabuhi. Apan ang akong ikasulti mao nga dili kini paghulga kanato sa Elohim, kundili usa kini kapanawagan niya nga kita angay maghinulsol. Kay atong tiwason sa pagbasa. Kining tanan sinugdanan pa lamang sa mga kasakit. Unya dakpon kamo sa mga tao aron sakiton ug patyon. Napagid ay mosunod ani, sinugdanan is kasakit kini mga linog nga nadungog na to. Unya mahitabo ani dakpon pa man day kuno ta ug sakiton. Natulan tan-awon kanus ani mahitabo. Patyon ba yun? Patyon pagid kuno. Sa tawag mahitabo ni sa atong kinabuhi. Part man ta ani nga propesya, wa tay mahimo. Padayon. Kasilagan kamo sa tanang katawhan tungod kanako. Tinuod na. Kasilagan ta sa tanang katawhan tungod kaniya, dili tungod kay kasilagan ta, dili tungod kay nagbuhat tag daotan. Kasilagan ta tungod kay nagsangyaw tas kamaturan. Amen. Atong gibulgar ang mga mini nga mga pagtulon-an, atong giutingkay, atong gibukingking ang mga mini nga mga pagtulon-an sa mga reliyon, ilabi na sa mga Kristiyanos, sa mga Kristiyanos nga mga reliyon o sa mga Orthodox nga reliyon. Muna nga kaligutan ta, kapungtan ta, dumtan ta sa tanang tao tungod sa atong pagsulti sa kamaturan. Padayon. Ug daghan unya niadtong panahona ang mubiya sa ilang pagtuo. Di natuman gyapon ni. Natuman gyapon ni nga propesya ni Adonai Yeshua. Daghan ang mobiya sa ilang pagtuo. Nga naman, daghan kayong mga Messianic o gitawag natong mga Christians sa unang panahon nga namiya sa pagtuo sa Misaya, nibalhin og Orthodox, nagbalhin og Nuwakaid. Imbis sila doon na mga Misaya sa una, doon ay Kristo sa una, wahalag di unta tumao, pero jotay na malay kulang unta adto, kaya bisag di mao brother, di ba? Jesus imong sangpit sa una, dili mao nga ngalan, pero at least nagtuo ka nga Misaya, nagtuo kang Misaya, ang lisuonon na lang anagod, ang tinuod na lang nga ngalan. Ang teaching o ang pag-ila sa matuod na lang nga ngalan. Mora man ay diferensya sa Christians. Ang kulang sa Christians, ang pagdawat sa original nga ngalan o ang pagdawat sa teachings nga gikan sa mga Hudyo. Kay ang ato ka mga Christians ko doon, sayo pa ang ngalan nga gisangpit sa Misaya, nagtuog Misaya, pero di lang mao ang ngalan. Pagkahuman, ang teachings nga gigamit, nagbase sa gitawag natog Christian mindset. Wala magbase sa Jewish mindset or Jewish understanding diha sa Biblia. Muna na nga dili gyapon makatultol sa kamatuoran mga igsoon. Sa Roma man ilang Kay Roma manggod ang ilang basehan. Ang ilang level sa understanding gikan sa Roma, ang gikan sa Amerika. Muna na mga igsoon, gikan sa mga Amerikano. Okay, tiwaso na ito pagbasa. ug daghan magbudhiay og magdumtanay sila. Unya daghan ang mga mini nga mga propeta, ang manungha ug daghan ang malimbungan nila. Daghan ang mga mini nga mga propeta nga manungha ug daghang malimbungan nila. Diri sa Pilipinas ni agid ang daghang mini nga propeta. Amen. Ambot lang kas Amerika kun doon na po'y daghan guro sa dito nga nagpatuo nga sila propeta. Pero diri sa Pilipinas na ay daghan. Gawas nga di puwap gani makatultol sa original nga ngalan, nag-angko na nga sila mga propeta mga igsoon. Di nato ikalimod pila ka buk ang nag-claim nga propeta dire. Kahibalo na mo na usa na si Evangelist Almeida. Siya ang end time prophet.
Siya kuno si Elijah. Ha? Onya, kinsa pa? Ang among leader sa Onas Mindanao. Si Elvinia, ni angkon sa siya propeta. Kinsa pa yung mga nag-angkon ng mga propeta, mga igsoon? Mandaragit eh. Ha? Si Manalo, nag-angkon siya kagulang nga siya ang mandaragit. Oh. Daghan kay dire ang nangangkon nga sila mga propeta, mga igsoon. Dire sa Pilipinas, ang uban wa lang mga ilhi kay mga ino na to minority ra sila ba? Wa mga ilhi sa ilang pagpangangkon nga sila propeta. Oh. Pero mga mini natuman dire sa Pilipinas ang panagna sa Mateo kapitulo 24. O, tiwason pa nato pagbasa. Ug tungod sa pagdagsang sa lautan, Oo. mabugnaw ang gugma sa mga tao. Amen. Dagsang ang pagkadautan. Mga igsoon, tinuod man gyud, kay dagsang mga pagkadautan, mubugnaw gyud ang gugma sa mga tao. Kaingon ng mga Oo. tao ano may tinuod ani. Puro naman ang Tinuod kay resulta nas kalibog Oh. tungod sa kadaghan sa reliyon, mga igsoon, magbugnaw na ilang gugmas pagpangalagad. Ingon na lang parihara Ginoo ray tumo. O, meron nga, tungod sa kalibog na ba, mura gyapon, adto tas pikas, pangwarta ra gyapon, tas pikas, pangwarta ra gyapon. Unya, maumaoran doktrina, pasiatab lang na sila tinuod. Mga igsoon, mubugnaw gyud ang gugma sa kadaghanan. Amen. Tungod kunos pagdagsang sa kadautan, subo kayo pamalandungon nga sa atong panahon karon matuman kini o diri sa Pilipinas matuman kini nga panagna nga daghan ang mubugnaw sa pagtuo. Pero kabuton sa adunay gihapon ning tanan, mga igsoon. Amen. Angay naman sad nga mabugnaw inyong pagtuo kung naamo sa Christians nga pagtuo kay di man sad na mao. Ha? Ang pait kayo kung nakakaplag na kas kamatuoran na anak ka sa tinuod nga Torah sa adunay, nakaila na ka sa tinuod nga Misaya, tapos mubugnaw pa gyud ang imong pagtuo, mubugnaw pa gyud ang imong gugma sa pagpangalagad. Ug daghan pod ang bot pasabot pa niya sa adunay, mubugnaw ang imong gugma sa imong sikataw gumikan kay tungod sa pagdagsang sa dautan kay ang mga tawo gud karong panahon na murag lumbaanay lang bitaw pasikat, brother. Amen. So, tungod sa lumbaanay pasikat, pag mo asenso na, di na managad sa mga parenting kabos kay nakiglumba man. Lahi man tong nadato ka nga wa ka makiglumba kay ang imong gugma sa imong sikataw, ang gugma nimo sa imong parente magpabilin. Pero kung ang imong pagkadato maoy pagpakiglumba sa imong mga parente, mo na mubugnaw gyud ang imong gugma. Di na ka managad, di ka mangila sa di na nimo parente. Og sa imong mga higala kaniadto nga mga pobre di na ka managad. Nga na part na sa pagkadautan sa tao kay tungod sa kwarta ingon bi ang Biblia ang paghigugma sa salapi maoy gamot sa tanang pagkadautan. Amen. Munang maliso gyud ang imong tinagdan, mausab gyud ang imong tinagdan tungod sa gugma nimo sa salapi. So usa gyapon ni sa katumanan. Amen. Mga igsoon kining gihisgutan dire di lang kay sa gugmas pagpangalagad pating atong gugmas sa sikataw mabugnaw gumikan sa pagdagsang sa kadautan. Og ang source sa kadautan walay lain mato pa Pablo. The root of all evil unsa man kwarta. Kwarta gyud mo'y hinungdan sa pagdagsang sa kadautan. Nganong daghan kayo mosulod sa pagka-drug lord. Bisan kung nahibalo sila nga Guba mga to. magguba, daghang kinabuhi ang magguba, daghang kinabuhing madaot. Og delikado sad sila kung madakpan sa atong balaod. Pero nganong napugo sila gumikan sa kwarta. Kwarta lagi ang gamot sa tanang pagkadautan. Oh, padayon na to pagbasa. Og kining mayong balita mahitungod sa paghari sa Elohim, iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. Amen. Niya pa diri sa 13, apan ang mulahutay Oo. hangtod sa katapusan Oy maluwas. maoy mamaluwas. Ang mulahutay hangtod sa katapusan maoy mamaluwas. Kondisyonal gid ay ang kaluwasan, mga igsoon. Dili de once save forever. Sayop ning sa baptis. Claro. Nga once mo tuo, luwas na kuno. Naay kondisyon pa ang mulahutay. Sa pagdawat nimo, tinuod na doon na nay assurance sa kaluwasan. Amen. Tungod sa pagdawat nimo sa ngalan ni Yeshua Misaya, naluwas na ka. Assurance na nay patinga ba? Apan ang mulahutay
hangtod sa katapusan maoy maluwas. Ingdon ta. Lipay ka kay na nakay ticket nakasakay na kag barko para Manila. Sure na, sakay na. Sure na ka nakasakay na ka. Pero ang puta na niabot na bakas Manila. Galawig pa mo sa laod. Kung muambak ka sa laod, makaabot ay kag Manila. Nga niambak ka man. Unang gingos Biblia, ang mulahutay hangtod sa katapusan, maoy mamaluwas. Kadtong niambak sa kaluwasan, niambak sa pagpangalagad, nibiya sa pagpangalagad, niambak sa barko. Dili ito maluwas. Ha? Dili ito maluwas. Niambak man siya. Yung na, mga baptis. Ay, naot makasabot mo. Mga kaigsona namong mga baptis, nga ang kaluwasan kondisyonal. Kung mulahutay ka, pero magpabilin ka sa baptis, sa sayop nga pagtulunan, way kaluwasan. Diya, bisan jutay nga assurance wala. Sa tanang Christian, suginlan ko kamo, bisan kung saon pa niyog lahutay anang inyong relihiyon, wa mo'y kaluwasan ana lagi. 0% na sa kamatuoran. Di man ni mo epekto, di man ni epektibo sa inyo, dili man ni applicable sa inyo ang gisgotan sa Matthew 24 nga ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Niyamin ka, nganong pabalhinon pa man minimo brad nga na may giingon di ang mulahutay, lahutay lang ni nga mo. Nya di man na mao. Dili ni siya applicable sa inyo kay bisan pag mulahutay mga matay mo diya sa inyong reliyon, di man na mao. Eksaktong pagtuo, eksaktong pagpangalagan. Sa insaktong pagtuo, sa insaktong pagpangalagad, Eksaktong pagmahutay. sa insaktong nga lahutay, mao na nga adya ang kasiguruhan, na adya ang kaluwasan. Pag unsa man lahutay ka, unya, sakto day na, ang imong gilahutayan, nilahutay ka sa sayop. Kana noon, nilahutay ka sa sayop, kay nakita na nimo nga, sayop ang Jesus, dili mao ang ngalan nga Jesus, di na mao, pero nilahutay ka. Maluwas day ka. Nisa ilahutay ka sa sayop. Sayop ang paghatag og ikapulos mga pastor. Nahibalo na ka na, pero nilahutay ka sa paghatag sa ikapulo sa mga pastor. So, sayop nga paglahutay, lahutay ka sa sayop nga mga pagtulunan. Nilahutay ka sa Christians nga pagtulunan nga kana sayop man. Kami maigsoon, mubaro gyud mi sa among pagka-Messianic Judaism, dili mi Christians, Messianic Judaism mi. Ang among gisunod nga pagtulunan sa mga Hudyo nga nagtuo kang Yeshua Misaya. Amen. Wala mi mosunod sa Hudyo nga wala mo tuo kang Yeshua Misaya. Na may mga Hudyo nga nagtuo kang Yeshua Misaya adto misunod. Ayaw mo pagsunod ana mga Hudyo nga wa mo tuo kang Yeshua Misaya kay ngano man laglagon ra mo ana. Dadon na mo na sa sayop nga pagtulunan. Ha? Mga naamang igsoon nga klaruhon nato gyud ang atong pagpangalagad aron ang atong paglahutay maklaro sakto nga paglahutay. Lahutay sa kamaturan dili kay lahutay sa sayop nga pagtulunan. Natiwaso na to pagbasa. Unsa yung 14, unsa to yung 14? Og kining mayong balita, Oh. mahitungod sa paghari sa Elohim, Oh. iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. Oh. Iwali sa tibuok kalibutan as a witness to all the goyim. Matod pa diri maigsoon. Ha? And this good news about the kingdom will be announced throughout the whole world as a witness to all the goyim. Iwali sa tibuok kalibutan kining maayong balita, mga igsoon, ingon nga saksi sa tanang mga kahintilan. Ha? Witness to all the goyim. It is then the end will come. Og unya moabot na ang katapusan. Tanawa, mga kaigsuonan, ang maayong balita iwalig yod di ay mahitabo sa gyud ni. Unya kinsa may dagdalas maayong balita ang Christians ba? Wala. Wala pa. Maingon na sila hagbay ra brad na spread out ang maayong balita sa tibuok kalibutan ngano wa man lagi matapos. Mga igsuon suginlan ko kamo. Fake nga good news ang inyong nadungog sa unang panahon. Ang maayong balita nga gidala sa mga evangelikal nga mga Amerikano,
ang maing balita nga gidala sa mga Baptist, ang maing balita nga gidala sa mga Pentecostal, ang maing balita nga gidala sa mga Assemblies of God, fake nga balita, mini nga balita. Pirated. Muna naa nga wa pa matuman ang Matthew 24 versikulo 14 nga as a witness to all the goyim katong ilang giwali kay dili to mao nga maayong balita. Daan dito sa Apostol Pablo nagpasidaan, bisan pa kung kami o anghel magwali kanyog maayong balita nga lahi sa among gikawali, ipatonglo siya. Katong tanang mga Pentecostal, mga Christians, Evangelical, Baptist nga nag-una sa unang panahon, nagwali na sa maing balita dire, kandidato, opisyal, kato sila sa mga tunglo. Kay mo gisulti ni Apostol Pablo, ipatunglo siya, Galacia 1:8 ngadto 9. Bisan pa kung kami, usa ka anghel, mato pang Pablo, bisan pa gani sila kuno, o anghel, magwalig maayong balita, nga lahi sa giwalis mga apostoles. Tanawa ang maing balita nga gidala sa Evangelical. Lahi sa mga apostoles. Ang maing balita nga gidala sa Assemblies of God, lahi sa mga apostoles. Ang maing balita nga giwali sa mga Baptist, lahi sa mga apostoles. Ang mayong balita nga giwali ni Evangelist Almeida, lahi sa mga apostoles. Ang maing balita nga giwali ni Eli Soriano, lahi sa mga apostoles. Ang maing balita nga giwali ni Kibuloy, lahi sa mga apostoles. Kana silang tanan kandidato opisyal sa tunglo. Kay mga isulti ni Apostol Pablo, ipatunglo siya. Amen. Ang maayong balita nga original, karon pa magsugod og kaylap sa tibuok kalibutan. Amen. Karon pa mga igsuon. Amo nang dili ka makaingon nga hagbay raman mi kaylap ang maayong balita. Sige na magkrusada ang mga Amerikano, mga evangelist diri. Daghan na kayong nanigulang pagwali gradyo 20 katoy na nagwali gradyo, hagbay ra mi kaylap ang maayong balita. Mga igsuon, sugin lang ko kamus kamaturan, katong maing balita nga ilang giwali, dili to mao. Mini katong nga maing balita. Basa Galacia 1:8. Apan si bisan ug Bisan pa kami. bisan ug kami o usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali. Mahimo unta siyang tinunglo. Da. Tunglo. Unya ang pangutana. Be, unsay prueba sa mga evangelical nga ang ilang may balita nga giwali. Unsay prueba sa mga Baptist nga may balita nga ilang giwali. Samas may balita nga giwali ni Pablo. Ha? Nga naman nga kung kamoy magbasa sa libro ni Pablo, sa sinulat ni Pablo, nagkawala man ang Torah, nawala ang balaod. Samtang kung kami mo basa sa libro ni Pablo, sa sinulat ni Pablo, nagpaduol ka namo sa balaod. Samtang kamo nagpalayo sa balaod. Pareha ba mong pagtuo? Ang maing balita ang giwali ni Pablo, mao ba ang inyong maing balita? Ang maing balita ang giwali ni Pablo, wala magsalikway sa balaod. Wala magsalikway sa daang tugon. Samtang kamong mga pastor nga mga Pentecostal, Evangelical, mga Baptist, nagwalis maing balita nga wala na'y balaod. Panahon ra ni Moises, panahon pa nas mga Israelita, kana nga mga prueba nga ang inyong maayong balita lahi sa maayong balita nga giwali ni Apostol Pablo. Claro. Amen. Yung sao man pagkatuman aning Matthew 24 sa inyong panahon, karon pa ni matuman nga ang maayong balita saging harian sa Elohim, iwalis sa tibuok kalibutan, ingon nga saksi ngadto sa tanang mga kahintilan. Og unya ang katapusan moabot na. Mga igsuon, nagsugod na ron. Pagkaylap ang tinuod nga maayong balita nga gidala sa Operians Messianic Nitzarim Judaism community, mga igsuon, nga inyong madungog diri sa DYRB. Og di lang kay kamera ang nagdala nini. Daghan pang mga Hudyo nga tuwa sa laing mga nasod. Mga Hudyo to sa Spain, mga Hudyo to sa laing mga nasod.
sa Brazil, sa Amerika, nga mga Messianic sama namo nagwalisad sa maayong balita, sama sa maayong balita nga among giwali, maayong balita nga adunay Torah. O mga igsoon, mismo karon sa Israel, doon na Messianic nga nanagiyag radio station nga nagsigig wali sa tibok Israel diha sa kahanginan pinaagi sa radyo sa ngalan ni Adonai Yeshua. O ang mga Messianic, mga igsoon, ang ilang maing balita dunay Torah, lahi sa Christians. Ang Christians nagwaling maing balita, walay Torah, walay balaod. Di ba dako ang kalainan? Mauni karon ang katapusan. Mauna ni ang katumanan. Kami ang nagdala sa tinuod nga maayong balita nga iwali sa tibuok kalibutan. Kami ang giasahin sa Adonai dire sa Cebu, lain sa ang giasahin sa Adonai dito sa Espanya, nga mga Messianic, sa Brazil, sa Indonesia, doon na po yung mga Messianic dito nga nagwalis may balita, pareha sa among doktrina, pareha sa among pagtuo. Mga igsoon, o kami po ang giasahin sa Adonai dire sa Cebu, dire sa DORB, aron sa pagpakailap sa maing balita nga tinuod yod nga maing balita. Para matuman ang 24:14. Ug unya ang katapusan moabot na. Pag makailap na ni sa kabukiran, kaislaan, kaprobinsyan, sa tibuok kalibutan, pinaaging internet, kay kining atong programa maigsoon bisan ang atong mga kaigsunan sa Amerika nga mga Cebuano nagapaminaw sa atong programa. Ang atong mga kaigsunan nga tuwa sa Saudi Arabia nagapaminaw sa atong programa pinaagi sa Facebook. No, kay amo man ning i-share sa Facebook, amo man ning i-share sa YouTube. Mo na mga igsoon nga ma-spread out yun sa tibuok kalibutan. Amen. Ang maayong balita. Tanang mga Cebuano nga tos laing nasod makasabot sa atong programa. O katupo mga katsila nga nagwali to sa Espanya, to sa Brazil, mukailap sa dagilang wali sa mga radio station nila ngadto sa mga katsila nga sama nila. Sa ato pa kailap gyud ang maayong balita karong panahon na karon pa kini ang maong katumanan mga igsoon. Sa Japan na asay Messianic dito, sa China na po'y Messianic nagwali sa maayong balita nga nay Torah. Mao ni ang tinuod nga maayong balita. Katong maayong balita nga inyong nadungog sa mga kapastoran, sa mga evangelical, mga Trinitarian, mga Pentecostal, puro to dili mao nga maayong balita. Kandidato pa to sila sa tunglo, kay ingon ni Pablo ipatunglo siya. Ano ipatunglo? Kay nagwali og lahi nga maayong balita. Kay ang ilang maayong balita walay Torah. Samtang si Pablo nagwali nga ang maayong balita adunay Torah. Di kinabuhi ang Torah. Okay, padayon pagitagbasa. Tiwaso na to sa 15. Itaas-taas ra ba ni? Unya makita ninyo ang makalilista nga mga talan-aon nga giingon ni propeta Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan. Alang sa magbabasa sabta ang kahulugan niini. Mo na. Makita ko na to, unsa to? Makita ninyo ang makalista nga mga talan-aon nga giingon ni propeta Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan. Amen. Kuyaw na kayo ni. Ha? Katong gitawag the abomination that causes desolation, matod pa ni Pablo. Sa diyang makita na nimo ang abomination. Dulumtanan. That causes desolation. Dulumtanan nga mo'y hinungdan sa pagkablaglag. Mga igsoon. Sumala sa gisulti ni propeta Daniel nga magabarog, magalingkod diha sa bala ang dapit. Pag matuman na ni siya, kay gisulti man ning Daniel, mo sa ni gisulti ni Apostol Pablo sa 2 Tesalonica. Gikot sa Apostol ani Adonai Yeshua. Gikot sa ning Adonai Yeshua. Katong gisulti Apostol Pablo, katong gisgutan nga mga bersikulo nga magalingkod sa templong balaan ang tao sa sala, ang taong yawanon. Ang tao nga mibulag siyang kagalingon sa Torah. Magalingkod sa labing balaan nga dapit. Nganong gitawag man ni siya nga abomination kay wala lagi Torah. O mo'y hinungdan sayang sa kalaglagan that causes desolation. Kay ngano man wala lagi Torah unya mulingkod siya sa dapit nga balaan. Walay lain mao ang templo. Dili Batikan. Kay ang Batikan dili man na matawag holy place. Wa man na ilhi sa mga apostoles, wa man na mailhi ni Adonai Yeshua ng Batikan. Sa mga Katoliko, holy place na nila. Unya Katoliko din ni Yeshua, Katoliko din ay ang mga apostoles. Katoliko din is Daniel.
ang gisulti ni Daniel nga holy place walay lain ang templo sa Jerusalem. Amen. Mauna mga igsoon dito molingkod ang gitawag kanang abomination, dulumtanan nga tao nga nung dulumtanan siya kay mibulag siya sa tura sa Adonai. Muna na unya pas dugote ko no nga ang magabasa nini musabot yod. Sabta ni ini ang magapasabta ni ini ang magabasa. Nya sa 16. Unya ang mga tao nga ana sa Hudiya, kinahanglan nga managan ngadto sa mga bungtod. Linutosay na ni 17. Ang tao nga naa sa atop sa iyang balay, kinahanglan nga dili na manaog aron sa pagkuha sa iyang kabtangan. Ug ang tao nga naa sa uma, kinahanglan nga dili na mo pauli aron pagkuha sa iyang. So, man ni panahon na sa gitawag na tog linutosay na. Pag mulingkod na ning a man of sin, tao sa sala. Klaro gyud nga magagikyan sa Hudiya ang taga Hudiya padaganon Padaganon man gikan gyud dito kay dito man lingkod lagi sa holy place daan ang kining man of sin, kining taong yawanon, tao nga walay tura nya. Katong tuas Hudiya pagkalagyohon, tung tuas bukid di na pabalikon sa atop o sa balay. Kay kaning Jerusalem di ba naamo ni sa city of Judea? Jerusalem, Judea, sakop. Kalagyo sila, mga igsoon. Dito gid mag-una niya mo kailap man tibo kalibot na linutosay asa dapita ang mga branch aning kitawag na tog mga sanga aning mga pagtuo, sanga sa pagtuo, sama aning atong pagtulunan. Mabitaw hisgutan sa babaw nga panakpon uban. Panakpon ta. Talaron tas mga hukmanan. Unya padayon ta. Pagka makalilisang ni adtong mga adlaw alang sa mga mabdus o sa mga inahan nga may mga masuso. Dati mo na. Busa pag-ampo kamo sa Elohim nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga ipapahulay. Ang sulti ni Adonai Yeshua ha, kini propesya ni para sa katapusang adlaw. Kung na-change pa sa Sunday ang Shabbat, ningon ta si Yeshua, katapusang adlaw na guna. Siya pag-ampo mo nga ang inyong pagpangalagyo, dili maatol sa tingtugnaw ug adlaw sa Domingo kay tigsimba na. Nga na unta si Yeshua, kung ang Shabbat nabalhin pa nga dos Domingo. Kini nga bersikulo nagpamatuod nga ang Shabbat hangtod sa panahon sa linutosay ga-exist lang yapon. Amen. Naalang yapon ang Shabbat hangtod sa panahon sa linutosay. Mo nang ingon siya pag-ampo mo nga sa inyong pagkalagyo dili maatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Nganuman pakasala magigyapon ka maigsoon. Shabbat guna unya matunong ang imong pagkalagyo kay naa na dia ang manglulutos. Ay kung ingna magsimba lang yapon ta. Kay Shabbat rong simba ta di ta manglayas unya naa nang kontra. Simba kita layas kita. So mo nang ingon siya pag-ampo nga dili matol maayo lang itunong sa Adonai nga ang pagpanglutos, ang pagpangalagyo na to maatol ang tag-adlaw Domingo kay bahala na. Way problema. Pero maatol gani og Shabbat. Kasalata mo ng pag-ampo, matod pa niya pag-ampo nga dili maatol sa Shabbat. Ang inyong pagpangalagyo, kana pong tingtugnaw, pag-ampo sa ngayon matol tingtugnaw kay paita sa kayong galang yaw ta gauwan niya tugnaw pang panahon niya. Ang imong dalang mga sina mahumod, mabasa, kung naman kay habol gidala, na kay jacket gidala, mabasa, perting luuyan na to. Dala pas pamilya niya na kay gagmay nga mga bata, panahon sa ting lutos, ting kalagyo, na pay batang gagmay. Kang luuyan na to, mo na ingon si Yeshua, pag-ampo mo, nga di maatol sa tingtugnaw, o di maatol sa Shabbat, ang inyong pagpangalagyo. 21. Kay ang kasakitan ni adtong panahona labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga nahitabo sukad pa sa sinugdan sa kalibutan. Mas makalilisang daay ang kasakitan nga atong sa gubangon karon mga igsoon. Wala pa natala. Wa pan matala, wa pan maagiis sa tanan. Mas makalilisang pa ang paglutos nga tumagian karon kaysa nagian sa mga apostolis diay. Mas makalilisang pa si Binti Ide. Kay wa panahon sa mga apostolis, kinsa ra may ni Haris, Nero. Kinsa ra to naglutos nila. Sa panahon nila Apostol Pablo, naglutos nila mga Orthodox. Sa panahon sa mga apostolis, ang anti-messianic mao ang mga Orthodox. Muna mga amay so, nga amo barog nga anti-Messiah sa katapusang adlaw, mga Hudyong Orthodox. Muna sila'y anti-Messiah, anti-Messianic.
Pero mayong kaghisgot ang anti-Israel, walay lain ang Amerika o kining mga Muslim. Mo ni anti-Israel. Kay mo ni kaaway sa Israel ang gitawag kaliwat ni Esau ug ang kaliwat nilang Ismael. Samtang mga igsoon, pag may hisgot ang anti-Misaya, walay lain. So mala sa panahon sa mga apostoles, ang ilang anti-messianic sa una, mga Orthodox. Mausad ni ang mubarog, nga mulingkod ya sa labing bala ang dapit nga magpaila nga siya Elohim, nga siya Dios kuno, og iyang lutoson ang tanan nga nagsimba kang Adonai Yeshua HaMashiach. O, padayon ta, anhita sa 22. Apan gipamukan sa Elohim kadtong mga adlaw. Kay kun wala untay mabuhi. Da. Apan tungod sa iyang mga pinili, Oh. pamukan niya kadtong panahon na. Tungod sa mga Israelita, tungod sa mga pinili nga mga Israelita, kay pangisgot ang pinili, walay lain, Israel. Ang Israelita mo'y mga pinili. Tungod siya mga pinili, gimuban. Pasalamat as Adonai niya na. Kay kung di niya muban ang linutusay, way maluwas ko no. Way mo barog, way makalahutay, patay tanan. Pero tungod siya mga pinili, gipamuban yung panahon aron dunay makasurvive, dunay magpabilin mga igsoon. Okay, padayon ta. Sa 23, unya kun may moingon kaninyo, tanawa, di adire ang Mesiyas or Misaya. Oh, Utuas siya didto, ayaw kamo pagtuo kaniya. amen. Kay Kay manungha ang mga mini nga Mesiyas Oh. ug mga mini nga mga propeta. Oh, Magbuhat sila ng mga dagkong milagro oh. ug mga katingalahan aron sa pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Elohim kun mahimo. Tiaw mo na. Sama gyapos gisulti ni Pablo, mao lagi gisulti ni Pablo gyapon tukma ni sa 2 Tesalonica nga mutong inigtungha sa taong yawanon maghimo sad siya daghang mga milagro aron sa pagpasalaag kung mahimo bisan sa mga pinili sa to pa bisan Israelites, bisan Israelita, kung mahimo pwede pa niyang limbungan tungod sa mga milagro nga iyang pagabuhaton. Dili tiaw nga milagro kay didto magpakita ang mini nga Misaya mutungha ang mini nga Misaya, ang mini nga mga propeta og maghimog daghang mga milagro, dagkong milagro. Kahibulungang mga butang, mga igsoon aron sa paglimbong sa mga pinili kung mahimo. Ang pagtunga sa mga mini nga propeta, naa na mabasa sa Biblia, unsaon pag-ila ang mga mini nga propeta, unya, unsaon nato pag-conclude nga kini mini nga propeta, Brad Roy, nga mohimo magdagkong milagro. Kung kita'y patanaw, kung sa ato lang tingali nga tawhanon nga panglantaw, adi kita kaingon nga mini ni nga propeta. Amen. Kay mohimo og milagro, samtang ang giingon sa mini nga propeta diya sa Deuteronomio 18:22, basaha. Deuteronomio 18:22, unsa ang mini nga propeta? Oh. Samtang dire sa Matthew 24, ang mini nga propeta mohimog dagkong milagro. So, di ka kaingon nga mini nga propeta, di na kaimo magmilagro. Pero sa Deuteronomio, unsa may gisulti sa mini nga propeta? Kung muangkon ang usa ka propeta nga gisugo siya sa Adonai sa pagsulti sa usa ka mensahe Kana. ug unya wala kini matuman, Oh. kana nagmatuod nga wala siya sugua sa Adonai. Amen. Nagsulti siya sa iyang kaugalingong autoridad. Amen. Usa ayaw kamo kahadlok kaniya. Amen. So, kung ang maong propeta mga igsoon, nagsulti sa usa ka mensahe, unya ang mensahe wala matuman, kana usa ka bakakong propeta. Daghan kay na naitabo diri Bedroy. Mismo ang atong mga pastor sa una, Evangelist Almeida, niingon niya sa Divinisya mo daog sa pagka-president, wa man mo daog. Kibuloy sad si Kibuloy sad. Gibo. Si Kibo Chiduro. Gibo Chiduro. Iya pong
proklamar nga next president si Gibo. Bisag ni boto ang tanang mga sakop kay Buloy, wa mo daog Gibo Chidoro. Sa ato pa maigsoon, kana nagpaila nga mini sila nga propeta. Amen. Doon na mo na, matod pas dito Romeo 18:22, dili ako'y gasulti. Pag musulti ang usa ka propeta, niya wa matuman, unsa pa to'y decree ni Banos Almeida, mag-shutdown ng computer tot year 2000. Daghan na maligya yuta, mga kaigsunan, na malit ng mga pagkaon kay pangandaw ng mga tubataan kay manglayas dito kay mag-shutdown kuno ang mga computer sa niya tong Y2K. Natuman ba ang gisulti ni Banos Almeida? Doon na pa siya gisulti. Itong pagbisita ni Pope John Paul II nga tubuan og sungay ay decree, decree publiko gyud. Tubuan og sungay ang Papa sa Roma. Niya, tanang mga madre nga motambong pagkapinan pag niya, madre mga pare nga moatin. Panubuan sa dugsungay. Grabe nga dekreto. Pagka Domingo, wali na si Brother Nilo. Ingon na si Brother Nilo, ugma! Grabe, siguro kayo Man of God ko nagkasulti. Ugma! Bili kayo ng mga dyaryo. Hagit pa niya ang mga membros Miracle, palit og dyaryo. Palit mo og dyaryo. Kay makita ninyo ang picture sa Papa sa Roma nga nanay sungay. Grabe nga hagit na doy. Basta kay pagkabuntag lagi hurot og kahalin ang mga dyaryo kay tanang mga membro na malit magdyaryo. Sa tan-aw mga kaigsoon na dyaryo. Sa larawan po, wa magsungay. Baliktaro naman nila ang dyaryo tan-aw. Wa magisungay misun saon. Wa na nagsabot na may mga princess ta punok. Ay bungkag lapin ni kita ugma. Napabagay manimba karong Miyerkules. Mo na ang mga igsoon nga kato ba mga palpak ba? Dikri pag yun mayon tatog sulti-sulti lang ba? Dikri god. Pulpito. Ay dikri. Nagi siya. Ugma tubuan og sungay ang Papa sa Roma. Wa bitaw na wa man tubo dito kayo ang giingon sa Deuteronomio 18:22 nga kung ang usa ka propeta manulti magsultig mga pulong sa ngalan sa Adonai niya dili mahitabo mini na siya nga propeta. Mo na mga kamaturan na siya nga mini. Mga igsoon niya di lang kay katura pagpatubog sungay di man ipagpanghilabot ng ato sa ila ato lang gisulting kamaturan dadoy. Di ba? Di makatamakak dire. Tubog sungay Papa Roma unya katos di Benicia nga mo next president ko no. Unya ningon din siya pagkay napildiman di Benicia nangugat ang mahal pastor ingon din siya nga ang daya ang eleksyon. Ang tinusugindan ko kamo kung ang Ginoo maoy mo proklamar nga kanang tawhana maoy mo presidente walay daya nga mulusot ana. Amen. Bisag unsaon pa nagdaya sa kaway di na mulusot kung ang Ginoo maoy nagproklamar nga mapresidente na siya. Magbubuot na gunang Ginoo. Pero ngalan nga gipalpak gito, wa gito padag to prove nga dili ka propeta. Mini ka nga propeta. Wag yapon siya kamata. Pero wag yapon kay magkamata ang atong mga kaigsunan ana. Hasta nga itas una, balaban nga ta. Niya katong Y2K, daghan ang mga palpak na nato balikan tong paingon niya aristohin niya mga Abu Sayyaf kay pag ang tinod ang hitabo wa gyud niya maristong Abu Sayyaf. Siya hinoy giaristo sa Abu Sayyaf. Ngani hibalokos kasaysayan ni ana mga igsuon. Ako'y nag-announce sa pulpito ni adtong panahon na nga na-hostage sila dito sa Talipaw. Ako'y gisugo sa tong ordained preachers pag-announce sa pulpito. Kay ako gay sugo naman sa Manila nga i-announce. Kung sa i-announce, challenging pa kayong wali ni Brother Joshua nga pagtuog yun. Salig pagtuog. Pakpak pa magkaigsunan kay overnight prayer man to. Pag-announce ako'y ga-announce. Brad Gids, ikaw may announcement. Kunya, sa ako ni Colonel. Siya, wakay mahimo. Utos mas Manila. I-announce lang. Announce ko. Kung sa announcement ako, mga igsoon, mga hayop tag amot-amot, panahon na rugang guro nga mag-amot-amuta para, para
ransom sa atong mahal pastor. Kita itong gugma. Ipakita nato itong gugma, kung atong mahal pastor nagluhod para sa atong kalag, nagpuasa para sa atong kalag, niya karon nagkinahanglan siya ransom $1 million. Sa ato pa niya itong panahon na 41 pa ang equivalent. Equivalent sa Sa dollar. Sa ato pa 41 million pesos ang atong gikinahanglan. Busa kung nga apatay extra money dia natay ikabaligya nga butang nga wa nato gamitay baligya tana para lang atong iamot. Kay para lang ma-rescue o ma-ransom ang atong mahal pastor. Tinuod man, nagamot-amot kami, dili na bakak, mga igsoon. Amot-amot mi atong panahon na, amot-amot ang mga kaigsuonan. O niya, paggawas, kay na military assault man to, Joseph Estrada, motong nakalayas-layas sila, dagan-dagan sila may soon, dili maayong pagawas, maayo ilang pagsulod, pero ilang pagawas, dili maayo. Pag abot gi-celebrate victory, unsa to? Na ilang celebration nga kan anniversary victory party, a victory mission. Asa may victory mission? Asa may victory? Tuloy sa mga kaibaw. Victory din lang dagdagan mo sa pagpamauli, pagpanibat, dagdagan mo sa pagpanulo sa pagsulod ninyo ni bayad mo entrance fee pila ka sakong bugas, more 400 ka sakong bugas to ang gihatag ni Evangelist Almeida dito sa mga Busaya para lang pasudlon dito sa Talipaw. Unya sa diha gipag imbis mo gawas sila sa maayo sa untang pagawas na unsa ba hinoon. Nagdagandagan naman mga igsoon abot lang natunol ba tong 41 million kay wa guro to matunol kay na timing nga naman sa military assault. Ang kwarto, wala na sa dibalik sa mga tao. Muna na nga, victory, ko ano yun, nagparte din sila victory, mission. Unsa may victory? Unsa may victory adto nga, nagdagandagan, mamos panggawas. So, muna na ang ayaw, yung bakaki ang inyong kagalingon. Gasulti ko sa kamatuuran, mga igsoon, dilis pagdaot, no? Kay, kini, warning ni, kay niyantas katapusan mga adlaw, di ko gusto nga, magpabilin mo ana nga pagtulunan nga, piyong ang inyong mga mata. Mingon mo, nandaot na po si Brad Gideon, wag ko magdaot, nagsulti ko sa kamatuoran. Amen. Kay gikan ko niya, nahibalo ko niya na. Pero dire, balikan na to ang Matthew 24:24. Pag ingon sa Misaya, ang mini nga Mesyas ug ang mini nga propeta, muhimog dagkong mga milagro. So kung sa tawhanon ngato nga pananaw, di kita kaingon nga mini ni siya. Pero ang Misaya may pasultihon, mini ni sila kay wa man magsulti sa kamaturan nga dunay tura. Wa magbuhat sa balaod. Mga igsoon, munang mini ni sila nga mga propeta, bisan pag naghimog milagro, munang ayaw lagi mo pailad og milagro. Ayaw gyud pailad. Di bitaw nga, nakita lang nimo ang bakol na kalakaw, sus grabe na dahil imong pagkakumbinsi. Kagamay ra niya nga milagro. Gamay ra kana nga milagro ikumparar aning milagro unya nga may tabo sa Matthew 24:24 inigtungha aning mini nga mga propeta ug mini nga Mesyas. Ngilngig na gini nga milagro di ni tiyaw-tiyaw. Unya magpadala mo ni ana. Nga kini nga milagro bisan kuno ang mga pinili limbungan pa. Nya di ka magamping. Munang kami makasiguro mi nga di mi mailad aning mga milagro kay wa man mi magapas anang milagro. Amen. Ang among gipangita, ang tao nga nagtudlo sa Torah, ang tao nga nagtudlo sa Ebanghelyo ni Adonai Yeshua, uban ang Torah, wa magbulag, mo na among gipangita. Amen. Pero kang imong pagtulunan, New Testament ra, unya ang Torah, gisalikoy nimo, Milagroso ka. unya gamihuat kag milagro, di ko matuwa na. Kaya kanang milagro para na mahimo ng ebidensya nga mini ka. Kana noon, ebidensya lang noon nga mini ka. Nga naman, wa manimo ang Torah. Ang Torah mao ang kamatuoran. Kung dili nimo dala ang Torah sa Adonai, minigig ka. Amen. Amen. Muna na ang ako kasiguro kaninyo mga igsoon. Tiwaso na togbasa, Bradoy. Timan Mm. nga gipasidan-an ko na kamo niini. Mm. Og kun may moingon kaninyo tan-awa ato asyan sa dapit nga awaaw, ayaw kamo pag-adto didto. Mm. Kun moingon sila tan-awa, nagtago siya dire. Ayaw kamo pagtuo niini. Mm. Kay ang anak sa tao muabot sa masakilat nga mukilab. Amen. Tadlas sa tibuok langit gikan sa silakan ngadto sa kasadpan. Amen. Tiyan mo na, ang giingon niya, maingon ko no nga ang kilat mo kilab.
Mga ilhana na to. Ang pag-anhi sa anak sa tao, niya moingon man gud to sa sunod, unsay giingon ato di sa sunod nga moingon sila, sultihan ko kamo. Kung ang mga tao moingon kaninyo, ha? Nga anhi Sa waaw. ani asya sa awaaw, ato asya sa lawak, ato asya sa layong dapit, ayaw gayud kamo pagtuo nini. Mo na gingon ni Yeshua. Kanang ang Misaya ba, mini ni nga Misaya magpatuo ba, naa siya ron diya. Pero atong ni viral dayon sa Facebook ba, katong human sa linog, nakita ko no dayon si Kristo dito sa Davao. Jesus walking. Jesus ko no, nga tiniil sa, nagpakuampo ng tao, papansin po na ganayon, so o nagputi nga habol, puti nga habol, o niya, nagtiniil po naglakaw niya, bunguton, taas pog buhok, nga mura po ka ng larawan sa Kristos Katoliko, nga di man na may tinuod nga naong sa Misaya, na-viral dayon, kay nitong hali ko no dayon Ginoo. So ayaw mo pagtuwal, kaya na, kasagaras ilaron ana, kanang mga tao matutuhon, na tuang Ginoo nagpakita sa Davao, tuo dayon. Tuang Ginoo sa Cotabato, tuo dayon. Kay sultian ko kamo sa diyang ang anak sa tao kuno mo abot, matod pa niya, kinisama kuno sa kilat. Maingon nga ang kilat mangigsuon, mutadlas gikan sa silangan ngadto sa kasadpan, mausad unya ang pag-abot sa anak sa tao. Mutadlas gid siya, Brother Roy, from Philippines, gikan silangan ngadto sa Israel. Nganong gikan gyapon silangan kay ni amang god ang mga Israelita. So magikan gid sa Pilipinas ang pagtadlas ni Adonai Yeshua ngadto sa Jerusalem, inigbalik niya kay suginlan tala mo migso ni as Pilipinas napadpad ang napulo ka tribo sa Israel. Amen. Sa Pilipinas nagkatag. So kamo mo gipangita sa ebanghelyo. Amen. Kita ang gipangita sa ebanghelyo. Kamo mo gipangita sa ebanghelyo, mo hinungdan. Okay. Wa na tay igong panahon magigsuon. Nindot pon ta kay padayon, pero natapopos naman ang atong oras. Hangyo na lang ko ninyo sa pagsunod sa akong mga pag-ampo. Ingna nga Adonai, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Nagpasalamat ako kanimo og sa maayong balita nga akong nadungog ning adlaw. Dawaton kay ikaw Adonai Yeshua nga akong personal nga manluluwas ug hari sa kinabuhi. Dawaton ko ang imong tinuod nga ngalan, Yeshua HaMashiach. Amen. Dalaygon ka sa kita pusa na doon ni Yeshua, panangin ang among mga sukinig paminaw, nga unta, muduol sila sa kamaturan, mudawat kanimong ilang manluluwas, sa ngalan ni mo doon ni Yeshua HaMashiach. Amen. O kay wala naman kita igong panahon, kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Gedeon Silva, kauban sa itong beloved Brother Roy Siliste, ug sa akong mahal nga anak, Chitkin Roy Silva, manamilit kanyong tanan sa pag-ingon, nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatuma ni ini, hangtod sa sunod nga higayon, sa samang taknaw sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai, mayong buntag ka natong tanan, Shalom, Shalom. Saklaw gid ani ang antay Misaya. Asa kanimo sakto so